I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga igala, di ang sumpay ning na ginapustang sugilanon. Kwaki, duki. Pero sukad sa sinugdanan, si Imok yun na. Oh. Kung sa may buot ipasabot ni mo, Bia. Naibog kong imok. Abuti mo! Ikaw rin makatubag, anak. Nayabag. Pauli na sa inyo. O hinuktok kito akong gisulti. Bia. Uy, Ah, naunahan man day kong paing. Utrusad ni. Kining... Good morning, Bia. Diligid good morning, Imok. Kay ni amos paing. Murag, dili man maayo ang imong pagmata, Bia. Maayo ba yagid ang akong pagbata gani, ha? Naguba lang dihang miabot ni Spaing. O gipunaan pag yun ni mo. ah, Mao nga lakaw na mo. Kay daghan pa sa kong buhaton ron. Bia, kadiyot na. Unsa man? Nahibaw mi. Nasuko pagid ka tungod sa nahitabo. Maayo kay naibaw ka. Pero Bia, Pero unsa man? kuno galing nahitabo man tong tanan. Tungod ra gito sa among panagribal nimo. mao good. Ikaw lagi ang hinungdan ining tanan, Bia. Bitaw. Sa ato pa, ako tong sa ang tanan mao ba? Mao gyud. Di ay. Dili. Amo. Dili to amo. Among sa, Bia, amo. Ah, Pwede ba? Pamahawa na mo? Ah, Bia, wait. Usa na ba sad? Wait. Daghan naman gyud kayo ang nahitabo, no? Listen. Di na maihap tungod sa kadaghan. Pero mo patighog ra gihapon sa among panagribal diyan nimo. Daghan likuan ba pero ana gyud paingon nimo. Ribal. Asay maayo ka nga ato na lang ning ikuan kining isito nato kining tanan karon. Ha? Pasensya na ngayon ani ko musulti kay na-nervyos ko gamay. Niya magiming duha. Kanang desisyonin na lang, Bia. Para ba kanang walay problema ba? Ha? Tanaw man. Sa may kasulti ba? bitaw. Na. Aron wa na'y problema, Bia. Ing. Mo, ilam dia. Aron wa na'y problema, Bia. Ako nalay pili, Hitsura ay lang. Layo ram kinis imok na ko. Mas dako mas ang ako. Ang ako kasing-kasing. Oh, Ug mas taas ang ako. Ang ako pasensya. oh. Sa tinuod lang, no? Umalagi ko'y napilian ninyo. Pero, kay mamugos magyud mo nga mo desisyon ko karon. O nga doon nagyud ko isulti. Pues, mao na akong isulti ninyo. Pamauli mo sa inyo! Pamauli mo! Pamauli mo! Pamauli mo! Okay. Uy. Ay, wa ra man gihapon tayo na ani. Lagi. May pa muundang na lang kamok. Ako? Oh, Ako gyud? oh, ikaw gyud. Ngano lagi ikaw? Ako? Oh, ikaw. Ako gyud. Oo, ikaw gyud. Di koy. Oh, di masag ko. Aw, padayon tag ribal. Pues, padayon. Makalagot kay ma. Di gyud mo surrender. Paugat gyud. Aho, parihas ra gud bitaw mo? Huh. Wa man ka nimo si Awaya. Wara kay ingon man kang di ko makikaway niya. Very good, Paing. Abi na kong nalimot ka sa kong gisulti. Wow. Okay, sige. Ani na lang. Padayon siya sa iyang paningkamot ug ikaw sad padayon pod. Unsa ba ako ipadayon ma? Ang imong pagpanguyab ni Bea ba? Aw. Ako lang gi-sure ma ba. Sama sa naandan, iyahay mog pangita og diskarte nga makapadani kang Bea. Bitaw. Mao lagi. Unsa gyud ka no? Aha! Oh.
Unsa man ma? Mao ni buhata paing. Nakasiguro ko mo epekto gid ni. Ha? Unsaon man ma? Isulti na yun. Oh, Maunay buhata. Ayaw na siyang tagda. Sa ingon nga maintriga siya. Og siya na unya mismo ang magpaduol diha nimo. wa pa ba guna na ako mabuhat sa una ma? Ay wa pa uy. Murag nabuhat ang na nako. Da, ambot nimo oy. Nara nimo mapatuo ka na akong dili. Adi ay. Mao ni nakabintaha nga magkadungog ko sa ilang huna-huna bisan tuara sila sa layo. Wa gid sila ikagtagong sikreto nako. Og karon mao ni ilang plano. Ididma si Bia. Aw. Mo sanay akong buhaton. Tanga. Oh. Ikaw na sad. Oh, ako na sad. Gap lang ta para way mo di ka mapilog kay ko. Ako na sad. Ha? Kay dili na ko mag-gets sang imong katanga. Ano natanga man ko? Ako ramang ulhan si Paing. Imong ulhan pag isnab si Bia? Mao ba? Yes, of course. Duklar gud imong kagalingon. Duklar gud. Agay. Unsa man? Nakaamgo ka na? So unsa man? Pues, dukla pagbalik ang imong kaugalingon. Kuska! Nakaamgo na ko. Be? Unsa man? Pahimuslan ako nga ididman ni Paing si Bia. Padayon ko sa pagpanguyab niya bahalag magkinaunsa. Kara! Very good! Daghan masadyay ang gipapalit ni mama nako. Puno man sa sakos bag. Ay, medyo ugat ra pa da. Ay, layo-layo para bang giparkingan sa motor da. Pero okay ra ni, madara ni. Oh, uy, si Paing. Mangumpra sa diay ni siya. Hoy, Paing! Excuse dali ko. Oh, uy, baya, si Paing. Hadlok siya akong paalasahon ni ako mga pinalit. Kahilas ra. Bia! Uy, Ako ibit-bit ana, be. ay, ako na, uy, kaya ra ni nako. Ako lang. Pero, Pero, mas unsa? kaya na ako. Nagdama sa kubotor. Naray, giparking na ko sa unahan. Pues, yato ti ka sa imong giparkingan. Oh, Let's go. Daghan na magiging kain na hitabo, no? Di na maihap. Pero, upatighug ra gihapon sa among palagribal diyan nimo. Ase maayo, nga ato na lang gining isitol tanan karon. Niya magiming duha. Desisyonin na lang biya. Para walay problema ba? bisan unsaon. Makita gyud ang kalahian nila ni imong ug Paing. Bisan ako silang gihingilan at tuhi kayo na. Mura ra gyud wa si imo. As isa gihapon gyud ang iyang pagtagad nako. Pero si Paing, nangisnab na. Unsay paminaw ni mo ma? Unsa kay reaksyon itong Bia nga ako siyang gididma? Aw, syempre naglagot gid to. Pero maintriga gid to siya nganong imo tong gibuhat. Og labaw sa tanan, dili gid niya madawat nga imo siyang isnabon. Wa na dito ron siya mahimutang ma. Aw, kaayo. Mura na to ron siyang ikog nga putol sa tiki nga gihulmigas. Grabe sa nagdanang ikog nga putol sa tiki na. Tanawa lang kay tanawa unya. Dili ba humaning si Manaha Paing? Moanhitos beya, unya pasangil na sad nga magkuha sa akong data sa dawat-dawat. Pero di ay, ikaw mo iyang tuyo.
Maayong pagkaliwatan ni Paing Ninang Sabilo eh. Masyadong bilib sa sarili. Silang. Padayon lang yun mo sa pag-isnab ni Biya kay padayon na sad ang akong diskarte nga niya. Nagtuo sila nga epektibo kang Biya ang pag-isnab-isnab. Na! Suri na lang Paing. Eng. Suri na lang yun kayo. Kay mi patuo ka sa imong mama. Di na uso ron, oy. Nga pangitaon ang wa. Oh, hala. Tempa. Nakabantay lagi ko. Wa magsamok-samok ron ako ang akong konsensya. Wa gid ay. Wa magparamdam ay. Asa ka ay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!